Maayong adlaw mga kapatid, diway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gidepensahan sa Malacañang ang pagpaningkamot sa gobyerno sa pakigbatok sa korupsyon, human sa pagsaway sa pipila ka business groups nga hinay ang dagan sa investigasyon. Matod ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro, mas maayo nga ipasabot sa mga negosyante ang tinuod nga nahitabo aron malikayan ang sayop nga pagsabot sa issue. Gingon niya nga sukad gihisgutan ni President Bongbong Marcos ang korupsyon sa iyang State of the Nation address ni adtong Hulyo, daghan na kunong aksyon ang gihimo sama sa pag-freeze sa assets ug pagsaka sa mga kaso. Tungod sa pangutana kung ngano wala pay hold departure order, gisaysay ni Castro nga tanan gihimo base sa balaod ug adunay kagawasan sa pagbiyahe ang matag usa. Ang korte lamang kuno ang adunay gahom sa pagdesisyon niini. Gipasabot usab niya nga gipadali ang proseso apan kinahanglan nga walay malapas nga balaod o katungod sa tawo. Gigon pa ni Castro nga bisan kulang o contempt powers ang Independent Commission for Infrastructure, sama ra kini sa National Bureau of Investigation nga bisan walay giingon nga gahom nakahimo gihapon sa maayong investigasyon. Kinsa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.